na, Daya. Hi, sir. Daya. Nagulat. Nagulat. Disaster Williams map. Morning. Nanorin. Pagkabag ko nag-irog na sunho, ay maulat tala ako dito. Nakalive ako. Permi brand out ang OC ha? Permi brand out. Wala pa ba silang kuryente? Pakupado na. Lagyan. Para for watching. Sabi ni Ma'am Jin kadaya. Hindi na dagdahan. Para nagpipicture na nagpaparit kita ha. Maka. Ha? Prepare ano kay picturean ko kamo. Ay naka-live pa. Kapit sir.
Ha? Sa Legazpi. Sa Legazpi. Ano yun? Nasa? Ha? Oo. Nakalimutan. Okay, sir. Ang halata. Grinab ko na kay libre na yan. Oo, magayon siya. Ma-stretch.